Dong, gabi dong. Ay, nagbi po na eh. Dong, na yung tatay ara dong. Tadi ha doy, nganon mangitam ka. Mga tubig bonga dong. Na interview mamasin mo dong. Sige doy, ato lang. Salamat dong Salamat. Pre! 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 Ay, pre! Dali mo ka? Asa mo ka? Nalimot ka sa tong sabot pre. Derby karon sa buwangan. Oo, ano? Limot noon ko? Pagdali diha basi nagsugo na ron. Sa katas mo kong kwarta, pre. Ay, wag yung lain. Nah, mura. Papuloy na kamari basi kaluyan ta adto. Mapuno ba itong mananapda ko, ay? Kuy tayo lang paagi pre. Di ay maayo, pre, ay. Luhar naman na ipantis ka na hangda ko. Di kasado ay ko siya. Akong tag-anog kung sa'y color siyang pante. Bungo di ko, pre. Daog di ko anay lagi. Sige pre. Bahay na mapuna ni mong pusta. Sige, pre, ha? Watas ako diha. Kaya ako sining kasadoan ni akong tihik nga asawa. Sige pre, pabal ko tre. Okay. Ibiyang! Ibiyang! Saan dugoy? Kunin na kong kwarta, be. Para postas buwangan kay Derby mong dairon. Ako ipono na dugoy. May pag ako ipalit og ginamos. Kaya pagbudlat pa tong kalimot tawag sige kinaon. Ay, nagdaghag istorya na Ibiyang. Gustaan na yun, tabi. Unsa ba? Tag-anon ko ug unsay color sa imong panty nga imong gisulob. Oh. Diya, sa gatas. Oh, sige. Puwa. Dili. Itom. Dili lang gihapon. Ay, sa Ibiyang, ha? Di ba, dugaron to imong panty? Itom og puwa? Oh, tuwa sa hayaray. Ang gidungan og laba. Karon wala ko'y pante. Tay buanga. Naamong lang siya pante. 100. Tawan, butanaw ka sa ebidensya. Ayaw na lang Ibiyang. Kay, ay na lang ko kutanawa ng dagway anong way tope. Pre? Pre? Ya pre, saman. Adto na ta? Daog ka? Ikaw ay adto pre? Tay buanga gyud. Bihag. Among lang siya pante.